guys, good morning. Mamahaw taninjo. Mahaw Kim. Now, guys. Mahaw ng mga kuyas. Kuya Kinkin. Kuya Galbots. Mahaw guys. Nasa guys, ginisa nga palija. Dia guys, magsulat dia. Ginisa nga palija. Lami kajo. Mahaw guys, mahaw taninjo. School lang mga kuyas guys. Nangaligo na ni sila. Tus dam, tus bago namang kausanan guys kada tus ubos na hurot na ag tubig. Wanag tubig na to guys ning hubas na. Sa nagazin na sa nami tunong dani. Adto na naman jud to moy last na mong tungnanan dato mi manglabad to mi magkaos. From uwan na siguro na guys mga sunod buwan. Tampo ka sa kumuuan guys kay ang mga sagbot nangamatay na. Sa naman ni oy aga mga buhiin. Himno, kaan kay mo school taron. Mao ta guys. May kapagas dia. Musa. To nang mga kuyas na larga na. Dong eskwelahan. Kung tatawad, maghatid po kong kim-kim guys sa to sa eskwelahan. Magkaan sa ako. Karoon dito mga pasmo. Pasmo na patadaan. Bitaw. Mahaw. Dami kapadas guys. Dia. Tapos amang garden. Nervous na hapon. O desang adlaw. Tama na yung nahinog na si Jana. Mahota guys. Katasa na guys. Katasa hinakot sa tubig. Ladyo mo na rin hapotan ng tubig. Diyan namin sa eskwelahan si Kim guys, naghihatid si Jan sa karon tata, di nagsugod silang klase muli sa kusbay karizet, kinapa ko'y daghang buhaton na to, daghang hipuson. Mas papagabril og damba guys. Uli sa ko na risbay, asang ibidya as Kim sa eskwelahan kay maglatan kog munggos. Magutan sa ko. Balik ra ko daton sa tataed, naghuman nagutan. Dapat kog ice kay lang tubig. Tiwas man sa papagabril og finishing das likod sa abuhan. Poste. Latan kong munggos guys niya. Latanan karong humok na kang gisahon sa gulan og kubasa. Kanang isagol guys niya. Hiwa ko dani kang isagol datong munggos ang gisahon. Guwang kazubuyag. Takang nakog din nga guys. Para sa mong paniud to. Alright, luto na si Ja. Kaya buak naman Nga na gani guys, mga buak na siya. Luto na ni Kazo. Okay. Unsa na silang gisahon. Naguli na unsa, magisa na lang ko daring munggos, butangan o kubasa. Guys, sagang isagol kubasa. Alokbati, ug mo ni ahang panatot, sibuyas, luya, ahos. Lunod ka ng yelo, lamiin. Mangitig yung magliso guys, kama na pa nang ipananam. Dari das likod. Magiko ang dagliso dia. Kubasa ang arang kay yelo, kaazo, pughad siguro ni kaazo guys. Isahon na rin na guys. Para sa mga paniud to. O, apil na panihapon. Kung hindi naman siya luto-luto. Yes no. Gab. Pwede nga liso dia. Sayang, manso na naman Kurot na tada nagtanong ng likod. Das na nga, giarang daghanam may kubasa guys. Kay agkumpra kay grabe mabratuha, tag 15 rag kilo. So, ama na lang mag-i-stock. Dan hurot naman. Mananam na pa may balik ron. Sa gol kini guys alokbati. Lami man siya isa gol. Lami ni guys tanan kay arang kazo kaguwang. Namijig na tay daghang tanang maron din ta masi pamalit. Guys, giandam na nahaag hang agulayin unza. Magkuha sa kong kim naka-ready na hanan ipanghiwa daan, hiwa na kubasa. Kakaring alokbati, hindo naman siya man siya uod. Kina ni guys, dala na panakot nansa na panghiwaan ni guli na mo. Magkuha sa kong kim karizet guys. Kalas 10 na. Magulay ko iniguli. Gawas na sa las Kim. Kim. Hajian be? Hajian. Nawahi pas diyan? Mona kasi magtabi. Mo nang nawahi na noon. Diyan. Ngano man ang hilak naman ang isa. Handa, sige na, tali na. Kasi man ang binuang.
Dahil ko ni Kim Kim. Narungan og tulos Kim Kim. Okay ra na, bi. Sabi naman. Nga naman sin na. Naman si wrong, no? Sunod. Tarangan na, no? Okay, sumuli na ta. Dadan na rin mong bag. Kamas diyan. Nauna lagi na. Uli na ta. Uli na ta kay magluto pa ko. So, dahil na Miss Vice Kim Kim, guys. Magluto na ko daring munggos. Magluto na ko daring amang gulay. Karoon na may masugarong paniudto. Alright. So, mag-isa na ko dari, guys. Nagipainit ang kaldero. Diyan mag-andam sa day ko daan dani. Kaya mo ni hang isagol. Kani, burinaw. Dilis. Isang hugasan, guys. Agang isagol dani. Kaya room sipte ba? No. Bulinaw. Alukbati o karing kabasa. So, muna yung isagol nga isang gulayan ron. Napod. Ay, so, mag-isa na ko panakot, guys. Hasang ipainit ka rin dito. Mag-isa na ko, guys, ang panakot. Ahos, sibuyas, o luya. Ano yung panakot, guys? Mag-isa na yung ahos. Ang niluto. So, na rin unang gisaring ko, yes. Kari. Kubasa. Kaya ko nagado ang munggos. So, ano silang butangan, guys? Sabaw sa munggos. Sabaw sa mga munggos. Daghan man. Uy, lami alas munggos, guys. Isang lamian ha. Lami ay sagus binignit. Yeah, wait. Favorite sa nila munggos, guys. Butangan ho gamay yung asin, guys. Kala na sa timpla. Gamay yung asin. Para lami agad ang gulay. Yan ko, guys. Suguhang butangan o dilis agahang ginisa nga sugasan sa nang maadyo kay delikado tos merkado hugpan niglangaw kay bawis no sugasan gyud, guys, maski pag magprito sugasan na sa daan kung na laman og isugba sangagan naman ni siya, guys, di man siya pwede isugba kay grabe gagmadza man sangagan lamin siya sangagan pud apritohon ang samot kalami. Sumunit sa kura sa mga nilabang nga tagak na. Mga manang buti ni. Ipok ni Kim Kim. Ito sa unas pa pagkabring, guys. Puno aga mga hayha dyan, guys. Puno sinayhay. Alright. So, ari na sila dahil sila dyan, guys. Nagama na sila. Oh, damba. Ano sila ito? Uy, hinlo naman ay kato. Hinlo na. Hinlo tayo insa. Na, guys. Hinlo nag-una-unas pa pag-abril dari. Ito, nagliga mo pamangko. Original malagi na imong t-shirt. Nga naman nagpikas namin. Nawa malagi isa ka. Sabot. Nawa mag isa ka. Bukton. Ano ba na pa? Stylean mag isang t-shirt. Nawa magbukton. Nawag isa ka bukton. Nabrihan karong mulusot aghangin karong bugnaw. Alright, na. Ha? Ito buwan. Na, guys, manghinlo mi dari Kim Kim unja. Daghan namang sugno di mga pinutlan. Nahinog na pagkagamang tundan. Ayo pa di ay. Panahinog kagamang tundan. Kapit na, guys. Unja, guys, dari na sila. Yeah. Dari na sila dari unja. Sana laman reka poste dari. Gas nga ano nun, finishingan nun ring postiha. Maaga din nila bahan, guys. Kaya grabing bukara mas init. Saro di mga mana mga labahan. Bravo. Dako lagi ka buyag na. Lako adong bravo, guys na.
Naka dun si Zabujag. Parang naka ang Bravo. Uy, ginoo ko. Si Bravo may big kaazo. Kusag mabasa mukhaon buyag. Mukhaon naman na sila. Mukhaon naman na sila. Si Bravo, si Hansel o si Cracker. Kasag na mga sila guys. Lutasan na mo sa iyong mama. Lutasan na mo sa iyong mama. Ikaw, lutasan na kasi mong mama. Kay kasag na ka mo didi siguro. Kasag naman ko na mo didi ne. Kasag po mo it. Muning buyag na. Si Bravo. Sino kahimas ba sa mga Bravo eh? Garaon. Garaon ka, Jo. Garaon. Garaon mani oy. Garaon mani oy. Garaon. Kalingaw. Kanang ilunod ring munggos guys dia. Humok ng kubasa. Kanang ilunod. Maghalo-halo na, halo-halo. Okay. Uy, harang muta guys. Sana rin ilunod pa ring alokbati dia. Kaya rong mo dengan sa humok nila. Kay babaw. Na mo na niro nakalimutan na hag kuan. Kalimutan na hag bulinaw. Ay, ilunod guys. Kalimutan na bulinaw. Hala ba di? Kalimutan. Magsagol mong ingani guys, sugasin ni lumaadyo. Kay tugangan panig langaw ato Ricardo. Ano guys, halo-haloin na natin para masarap ang ating tanghalian. Ano guys. Uy, kalami. Para mapakita na dyan. Maluto na na. Ano guys. Luto na gahang ginisang gulay. Alright. So, ito na meron. Isa ni og buad. Kandag sugban na lang buad guys. Haul-haul ng buara. Haul-haul. Guys, subukan ako gulay. Dara guys. Sagamang kinalamian nga gulay. Tara. Sagamang gulay guys. Namungos. Kimi. Dai. Yanto. Yanto ta. Naga sa mga munggos nga na ay kubasa. Nawa mag-green sa tang alukbati. Isa. Mga alukbati guys na uber sa luto. Kumana na haon da zon. Minta haon. Bukas pa pagabali kay gabay inita. Naan sa pag-init na sa buhol oy. Labian man. Nanta. May bulinaw. Bati. Diyan ako ng skim-kim guys. Busog pa sa just biskuit. Busog pa just gang snack. Mita. Ano ganay ka na hangin-hangin. Mura mag-arang uwag adlaw. Kim-kim guys. Kanas kim-kim. Mura ko tsara. Pag-asat mo. Duha. May kazugulay dahi. Kubasa. Okay. May kazugubasa guys. Gulang lang yung jubista. Hugulan. Kaya lami man na. Palami man na. Ang tangkuan. Kaon. Lami na siya. Kanay gulay na fish guys no. Shout out nila Anika. Kaan sa Anika gulay kasi Kim Kim mukaan pag gulay. So kita mas Anika ang mukaan si Kim Kim gulay. Kaan na pag siya. Kim no. Very good ng mga bibi. Classmate ni Kim Kim guys, Anika. Correct. Kaan na si Kim Kim. Harang hungitan guys kung dali ra mahuman. Kung si Jay maghungit, madugay kay wala may kauban, human na magkukaan. Kan si Kim Kim og kubasa og munggos. Basta magtujak-tujak ka, mamagalipot. Magalipot ka. Tumba ka ma. Oh, very good nga bata.
Kaan sa dagang gulay lang kay aron magwapa. Kagwapa man ni gulay guys. Kaan mo gulay aron magwapa mo. Yes no. Gwapa daan. Gwapa man gud tantan no may hinimo ang Ginuong maot. Yes no. Sige sa patang itsura basta minugna tas Ginoo aw gwapa gud ta. Naipit. Gwapa po sama to gwapa basta mangipit og buhok. No karon hipos ng buhok badi kalak. Oh, very good. Sungitas kim-kim guys. So, madali. Kim ato mispikas bay. Kaya tumida tumigda-higda. Kaya grabing inita daris bay. Mura zatig. Nang kumbatong Mura nang atas pugon. Ha? Ganang pagagbatong. Ganahan pagagbatong. Wala naman tagbatong. Kaya ganahan mas kim-kim og batong guys. Tapos ang mispikas. Tumida tumag. Huwag kaya grabing inita daris mispikas. Bangga ka azo. Mga nagmahbating. Mga dik-dik. Nakaandik, mga busog dik. Ano sila? Ano guys? Nasa nila tulisingan diha. Dala. Asigo uli ay. Dala guys. Dala may dari at kamang-kamangan. Dala may guys, mahigda kay at bang pagusangin. Hala sa may dari magpahangin. Guys, ha? Dua ka container? Haman? Oh, haran na dun. Yan na guys, pita sila mahumandarhi. Habog man na sila na ilang iunas ibabaw. Tada to. So mahuman na sila nila ugma.